Nabuntisan ko sa akong amahan, apan gitago lang sa akong inahan. Itago na lang ko sa pangalang Mary Grace DJ Sam. 27 anyos ko ug dunan ako'y duha ka mga anak. Apan akong panganay, wa na ko kauban sa karon. DJ Sam, malingaw kaayo ko sa imong programa. O gusto pud na akong i-share ang pait na akong istorya kauban ang akong mga ginikanan. Nagpuyo mi sa bukid nga bahin, DJ Sam. 5 mi ka mag-igsuon ug ako lang ang babay. Nagdako ko nga suod ko sa akong amahan. Siya ang akong permi kauban, DJ Sam, tungod kay busy man si mama. Sige siyag panglabada sa sentro sa among barangay. Malipayon ko, DJ Sam, sa ako ang childhood days. Kauban ang akong pamilya. Palangga kaayo ko nila kaniadto. Ug wa gyud ko magdahom nga duna di ay dili maayong buhaton ang akong amahan nga rikanako. Diyang nag-edad nako og 13 years old, DJ Sam. Usa ka adlaw ni ana, giuban ko sa akong papa nga manulo og baki og mga isda sa sapa, DJ Sam. Tunga-tunga sa among pagpanulo, gihikyad ni papa ang dala namo nga sako. Ug didto, pugsanon ko niyang gipahigda, DJ Sam. Girape ko ni papa ni adtong higayuna. Ug didtong tungura, wa gid ko'y igong kusog para labanan siya. Ana pa siya, DJ Sam, di daw ko magsaba kang mama. Pero pagkaugma, nisumbong gyud ko sa akong mama. Apan kabaw mo? Giingnan ra ko ni mama nga 13 anyos na daw ko ug normal ra daw na nga maagian ako. Di na lang daw na ako isaba-saba sa mga tao sa among palibot, DJ Sam, labi na sa ako mga higala, aron di daw ko masungugan nga di nako virgin. Mura kog nawad-an og panimuot sa akong nadunggan, DJ Sam, gikan kang mama. Nag-expect man gud ko nga iya akong labanan ug solusyonan kung unsa man ang nahitabo nako. Wa gyud ay ko'y maasahan nagikan sa akong inahan. Apan doon na pud siya'y punto. Di ko gustong sungugon sa akong mga kadula ug classmates nga di nako virgin. Nasundan pa, DJ Sam, ang gibuhat ni Papa sa makadaghang higayon. Hangtod nga gihimo na niyang normal. 15 anyos ko dihang nabuntis na gyud ug gitago ni Mama ang kamatuoran. Ang iyang sulti sa mga silingan, DJ Sam, nakauyab daw kog lumad sa among bukid. Nanganak ko, DJ Sam, apan wa nila gibutang sa birth certificate nga ako ang ginikanan sa bata. Si Mama ug Papa ang nakabutang nga ginikanan. Mananabang ra ang nagpaanak sa ako, DJ Sam, didto ra pod sa among bukid. 2 ka semana gikan ko nanganak, nitakas ko, DJ Sam. Og didto ko mipuyo sa akong lola sa syudad. Side na sa akong mama. Ug wa ako moistorya sa nahitabo nako. Kampante ko, DJ Sam, nga maalagaan kog tarong ni lola. Hangtod nga naminyo na lang ko og nakaanak kog isa sa akong live-in partner nga tawgon na lang nato sa pangalang Jervin. Buutan kay siya, DJ Sam. Maong happy ug mapasalamaton ko sa kahitasan. 14 anyos na nga akong panganay nga tuwa sa akong mga ginikanan. Ug giako na gyud nila ang responsibilidad nako ngadto sa akong anak, DJ Sam. Apan na konsensya ko nga wa man lang miila ang akong anak nga rikanako. Gusto nako siyang kuhaon, DJ Sam. Basin unyag tudluan og di maayo sa akong mga ginikanan. Pero nabahin ang akong hunahuna. Kay basin maungkat na pod ang akong nakaraan nga ako gyung gitaguan. Ang tinuod ana, DJ Sam, wa masayod ang akong bana sa mga panghitabo sa akong kinabuhi kaniadto. Kay kung ugaling man, basin mapatay pa niya si Papa. Sundalo pa naman ang akong nabana, DJ Sam. Ug di ko gusto gubot. Ang ako alang makuha na ako ang akong panganay nga tuwa nila Mama. Mao nang mga viewers ug mga followers ni DJ Sam. Tambagi daw ko ninyo, be, kay wa gyud ko masayod sa akong angay nga buhaton karon. Asa pa ko angayan mo duol? Palihog tambagi ko ninyo sa comment section. Imong sender og follower, DJ Sam, Mary Grace.